Tulo ka mga kawani sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City nagpositibo sa surprise drug test. Samtang mga kawani sa Motorpool, gipaubos usab sa drug test karong adlawa. Siluan meron din sa report. Sa 88 ka mga kawani sa Barangay Ibo, nga gipaubos sa surprise drug test karong adlawa, tulo ang nagpositibo. Ang usa na destino sa garbage collection sa barangay, samtang ang duha mga BPSO kon Barangay Public Safety Officer. Ang Barangay Ibo mauna ang ikalimang barangay sa Lapu-Lapu City kansang mga kawani na paubos sa surprise drug test karong tuiga. Sa drug test sa naasong 5 ka mga barangay, pulos adunay mga nagpositibo. Gipahibaw ni Ibo Barangay Captain Rose Makasaol nga hayan taktakon sa trabaho ang tulo ka mga kawani nga nagpositibo. Samtang karong adlawa usab, gipaubos sa surprise drug test ang 62 ka mga kawani sa Motorpool sa Lapu-Lapu City. Kini naglakip sa 43 ka mga personnel sa City Engineer's Office nga nadestino sa Drainage and Road Maintenance ug sa Electrical Division. Samtang ang nahabiling 19 mga personnel sa General Services Office nga nadestino sa Equipment and Maintenance. Matod ni Lapu-Lapu City Engineer Perla Amar nga siya mismo ang ni-request sa close-up nga mapaubos sila sa drug test. Gawas nga pagsanong kini sa mando sa mayor alang sa drug-free workplace, buot usab niyang makasiguro nga wala sila'y mga kawani nga tigamitan o gidiling drogas. I really am pushing yun nga kanang atong i-test ang ato ang mga kaubanan kay gusto po ako kung if in case man kaling mag-positive pod sila, at least matabangan pod sila ba nga to change nga sa tanong na nga pamaagi. Pagkakutlo ning balita, gipaabot pa ang resulta sa drug test sa mga kawani sa Motorpool. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.